Patay ang usa ka pulis human matod pang aksidenteng naigo og bala samtang naglimpyo sa iyang issued firearm sa ilang balay sa Bansalan, Davao del Sur. Samtang usa ka lalaki ang naigo og saag nga bala sa Maco, Davao de Oro. Ano ang report ni John D. Esteban? Mao pagari pagsulod sa bagong tuig, patay ang usa ka pulis human aksidente matod pang mibuto ang issued firearm niini nga usa ka kanik 9mm. Igo sa naong ang naangkon sa pulis nga si Patrolman Jarel Pipito, 27 anyos, kinsa na assign sa Davao del Sur Mobile Force Company ug 5 ka tuig na sa serbisyo. Sumala sa report sa Police Regional Office 11, dinhi sulod sa iyang kwarto sa ilahang balay sa barangay Mabuhay, Bansalan, Davao del Sur nahitabo ang matud pa aksidente. Alas 12:50 Lunes sa kadlawon, January 1, samtang naglimpyo sa iyang pusil. According sa iyahang mama, while naglimpyo daw sa iyahang firearms, ito sulod sa iyahang kwarto, nakalungog daw siya o kanang buto, matong iyahang biagto, pagkita niya, nagsigda na sa salog. Nadala pa sa ospital ang pulis apan gideklara kining dead on arrival. Pero ginapalawman pa sa kapulisan ang ilahang investigasyon kalabot sa hitabo. Nagalimpyo og pusil, pinaka basic gid na kung ninyo ilang kaninyong baril, i-double check gid na walay naka-load na bala sa chamber sa baril. Yung duman ninyo itong dito sa inyong training, before ganito ka mo touch, dapat imuha ganin kamot kay finger out, gid na siya, ma'am. Samtang sa barangay Iho, Maco, Davao de Oro, naigo og saag nga bala ning 23 anyos nga lalaki atol sa pagsugat sa bagong tuig. Samtang anaa kini gawas sa ilahang balay uban ang iyang pamilya. Mayon na lang daw kay tapsing ra ang igo sa iyang likod. Wala ka na trace kung kinsa ang nagpabuto, ongoing pa ang investigation. Kung masayran kung kinsa ang nagpabuto, posibleng mag-atubang kini og kasong illegal discharge of firearm. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.